Hi everyone. Today's kuan kay kuan na jud ka ng motor jud tag kuan Santo Niño kay mangayog blessing. Kanina look kay dali ra jud ni siya. Dili na ko i-edit akong mga kuan ha, mga gipambuhat day para mo taas-taas very light akong video day. Maura na siya. Let's get start. After na ko panghilamos, diretso na ko og kuan. Basta gana ang sunblock. Pero if wala gani kay pwede ra ko mag skin serum again. Feel ako nagbalik-balik ra ako. Feel ako gabalik-balik ra ako ang gibuhat itong last na ko video day. Wala lang ganahan lang jud ko matug kuan day kana motor ako Santo Niño day kay mga yug blessing, mga yug ko nang motivated sa life sa inside na I'm so down. I'm so sad and depressed. Sad and depressed halos tanan na jud day mapulaan na gud mga tawa na day. Ganahan siya na mag New Year na lang balik day. Depressed gyapon ning bayutan ni Char lang. Wala na pa koy wifi sa house. I mean na may wifi sa house pero gi-change pa siya dai. Rason na kay pabayron daw og ses. Ako gay pili kay wala ko ni bayad kay I choose my dream come true. Char lang. Mao na siya dai. Mo ta ang ending day kay motor og balay sa house sa friend kay makig wifi. Mo tin-explain ko naman ano na happen siya. Inani magisabot ra ko dai. So nara sa ko dito sa balay sa akong friend 24 hours a day. So feel ako ka-upload ang video kay expect lang na kanang sa balay ra gapon ko sa kong amiga day. Kaya kato mga issue sa mga wifi day kay kuan mo to siya kanang just kuan day mga atay na reason nga no. Na siya ni kever bit ako day. Ato nahitabo to pag una day katong tong first ay atong nako sa balay sa kong amiga day kuan biya to kanang aso to kanang ko gamit ha sa Frigiderm na sunblock na tinted 2 pumps always. Aso to kasuti mao na to siya day kanang nahitabo na siya first dahil nakanang wadyo ko yung internet lagi dahil nakuyawan dyo ka to first kay bago bebe to na ko dahil ang rason na atong kuan na dahil atong wala ko gipa-connect sa wifi dahil kay nahuwa mo scooter kay wala na nanhid maura dahil karon na dahil kay kuan na sa dahil pabayro na sa kuan dahil sa so gana sa wifi build whatever ingon na sa ko na what's next year nakanan sa ko na unsa na kay next mahitabo next year layas na ba mahitabo balik din marag wala ko'y paki day as in marag din ako ma-effect marag ako kanang sige lang kanang gi-change pass ang wifi sige go wala ko'y paki day as long as naradyo ko yung mga tinood na amiga na mas paspas pa ang wifi kaysa amo ang balay kasi hindi dagan na kay kog source na kanang pwede maka wifi day rapid so mo to siya so mo to ang issue day wala na ko'y internet day so if ever na mo comments akong video or photos or ana kay wala jud day di ko ka-reply pero if ever na mo booking na ko day mo kuan man siya day mo pop up gani ang kanang message siya kanang free data sa kuan messenger I mean sa Safari siya if ever na mo book na ko day kay maka-reply ra gihapon pero kanang bitong murag lag sad kaayo ko na hinay kay ang free data day kanang to free data mode kana nasa Safari sa iPhone just ko lord lami kita phone day sa iPhone sis man di mapaload kay nagtinihi kay para lang sa tutoy day para diretso na sis independent woman biya tare bobete ni gamit og laing nasod para makakwarta manggamit og afam char lang na maybe someday if na koy tutoy mahitabo na guro na pero for now marag independent woman pa ko girl char lang ang sabot sa akong amiga day magkita mi sa Gesano 9 feel na kung saan na oras sa day 9:11 na sis nagsabot mi sa akong amiga na magkita na mi sa Gisano Tabunok 9 ang ending day kay pag 9 day kay mo pag makeup na ako giatay sila sa under eyes gamay ra jud akong need day kay kuan kini siya kanang murag heavy coverage gani siya heavy kay ang coverage ani day mo na gamay ra jud akong need day ana ra jud day kanang murag gamay ra jud so karon na panahon kay kuan naman siya cloudy na sunny kanang cloudy na sunny day nang apply sa akong concealer kato sa last ko video kay wa man to na ko siya gi-set og kuan powder karon malakaw biya ko day man init na biya siya sis kuan lang siya kanang extra secure so gamit ra ko loose powder dili jud ningon katong press powder gamit ra ko airspan day ni Chido unta pero wala man ko nakuha na ni Chido day man gadali gani ko girl patay jud ta sa kong Omega ani day maghuwat siya sa Gisano day ganina ra guro to siya day motor pa jud siya gihatod siya siyang bayu day man ang ending kay magsakay ra mig ka ng libre na bus
So after ani kay dadon ta mo sa akong journey na mga yuog tabang sa Gisano ay mga yuog tabang sa Gisano mga yuog tabang sa Santo Niño dai na may ta lagi uy makabuking ko June July hanto next year kanang to murag kumpleto this year day kan ko ma-absent dai just shit ko day kanang nagtinihik ko day maskin na kanang load ra sa phone dai tinihik ko sis para na jud madali og kuha ako ang dream come true sa life. Makuha akong dream come true no kay unsa kay what's next ka no kanang feel ako kanang mamatay na guro sis char lang og kadiyot day kanang tong kadiyot ra nakilay kanang murag di siya on flick ba murag siya kanang gi-color ra nako day kanang murag inana gani ang peg day kanang inana ra ba dili jud siya ingon kanang on flick jud kayo like kanang tong define kistanan concealer or brow soap murag wa okay heavy kay magbalikas day pero ato na sa Santo Niño kay dira pa ma-blessing tanan mo sa Santo Niño feel ako maglibak na sa misa akong amiga day shit mo siguro din na wala gyud grasya mahitabo na mong duha day sige ra may puro sa naming duha na sad and depressed madugay jud ko sa mouth ani day kay zoom pag product na siya asa naman ka siya napako diri ding zoom og product for you too day in a shade I'm perfect for you waji perfect for you lo ra na day kay heavy na kaya ang kanang message hoy asa nakapatay na jud day may NDM kaabuton ako ra gyapon una day kanang tong bago pa jud ko na pa laser day man yung tanaw ka nako close up kay na mga square akong na pakita ta ka kanang unsay underneath sa CO2 ug na ay something makita ba sa camera jud kita ka ng mga square patay jud ko ani if mo makeup ka nag CO2 ka textured kay mo skin na heavy ka textured murag siya kanang square tanan mo face kanang to na mga lubak-lubak na circle man na day kuan siya day kanang square siya day gani ko din ako mag-retouch day wala ra ko angay dadoon basta akong gusto kay bag-o na nako akong blush on maura stay ra gyapon assertive angan ganahan ko kay very natural na kay ako ra siya i-blend dadon ta mo sa ako ang mga G ko sa Santo Niño day basta unsa na jud content ibutang lagi day kay wala na hunanaan G lang isa kay para puslan ako ang laag sa akong with my BFF since first year sa ACT naka-witness jud siya na lucky ko sa una karon nakikita na babae naman ni siya char kung gamit ang bag kay mura lagi kanang murag eco bag ko no hay kay kuan jud day kanang face shield na kanang lata face shield na lata na day kanang inani na face shield kanang lata na kay day headband ra na siya kasud sa mall or unsa pa na isudlan payong day power bank lip tint og kuan super steady so maura na siya day kanang face shield na kanang piting lata kay tanan day useless ka ayo day abot sa mall kay ana ra siya sis new headband diba can someone relate ganito ko manginani ba kay di siya face shield di ba like sure day ganang kay ko yan ani na kuan day face shield kay kanang ipang block sa mga haters char lang kanang bitaw mararag nakita na nakiki di makita na naglingi ka kunuhay mararag wala ra I mean akong gimin ba kanang wala ka na passive ni tan-aw kunuhay ka pero ni tan-aw jud ka ba ana gani day di ba I will gonna bring you along char na di ko gamit og camera o cellphone ang gamiton day di ba ang face shield kay mo headband tagadlo naman ko diri ay nakita na ta ano man ikaw na ko itlog giatay walay breakfast ay laban ko pa ka nagkaroon itlog broke na kada pobre ta dai kay totoy atong goal kay kuan day if ever na ko totoy diri na ko matug pobre sa taron mo sakay sa tag free ride pobre sa taron ko sakay sa tag free ride under government so kibi ako diri na more be akong place nating wifi kay wala bitay wifi sa balay day I mean ay wifi sa balay bala man subdivision biya day pero gi-change pass man day kay kuan daw day kana bayron daw ko sa monthly day so 1,000 pa jud bayaran day ko mura ako gabayar og wifi ako ada kung di ko pili ano mas ako ipili akong totoy so mag-suffer na lang ko sige ari at least madayat pa ko day yes daw may daot na lang gud ko giat i-change na lang i-change na siya ang mindset day basta importante na nag-wifi ko para ra sa Genshin Impact love kin ako Genshin Impact mas kung ano ko internet sa balay wala lang good everyday kumili gusto ko na what you see sa video kay para na siya tatana mararag fantastic ko na glamorous ko na pero in reality di galisod ko kayo mo bitaw nang anto mi sa kong amiga gikuan dai sa Antonio we are sad and depressed as mingo gikig sad and depressed tinuod jud siya scam may sad and depressed more para nino joke pero actually tinuod siya may man isa day kay napatabang na jud ako naplano ako pero wait lang this is a bookie pero at the same sad diba asang asin darang asin asin kita og libre sakay sa Panday Talisay na sa nga dili day kita man sa mga outfit kilay siya kay mga outfit da on someone taxi ka tan-on ba yes elongated
Oo. Santo Niño mo nito libre sakay, giatay. Ate kwarta. Omte ko ito. Anak! Pila ko anak to tanan day. Ano, tanan? Slant tanan. Slant, ko pirmi. Sige slant. Uy, mo anak sa'yo mo na lang ang mga tao. Anya. Lata na kayo Lata bro. na kayo. Napasodra gihapon. Lata Isa na magbiha ko gihapon, ani niya. Nino mga 79. 79. Ay, siya man eh siya? Nice shoes siya. Pero mo rin gihapon storya ada white pants. May kwenta. Pero ina do, asa ni? Pangutan na oy giatay. Scared ko makawatan dahil. Mahadlok ka makawatan na ni day. Makawatan dali sa mga Wasit ko sa mo. Imo lami ha, manglakaw ra siya may padong Santo Niño day. So di na sa may video ka dere makawatan niya tas giatay. Okay na ta diri dapita kay walay kawatan I think kay duol ta ni Jesus kita na mo, di ba? Naglakaw ra siya may imo padong Santo Niño laban. Duol lang ni Jesus so walay kawatan hopefully. Mo day. Pawala sa depressed imbes na naarag gyapon na siya forever. At least malighten sa may inside. Bitaw. Kay nuloy siya kan Santo Niño karon man di taga Cebu pakita na mo na si Magellan Cross. Magellan's Cross, tara sa Magellan's Cross tourist spot. Wala na afam. Sa una daghan karon wala na. Wala na. Kung sa una lang. Sad na may tour na min. Uy na si Ira sis. Ito na pangadji siya. Ayaw sa manoy. Wala dyan ko picture dili. Ako rin screenshot akong video. Layak. Jump shot. Yeah. May tamang labi sa kandila. Din ay mga 20 o. Kuha tag 20 dahi. Kuha tag 20. Clip-clip ba? Magabaan siya taon day. Magabaan. Char lang. My Lord. Lahat po ka ni mo Lord. 39 dahi. Inani na siya dahi ang kuan. Hopefully wala na yung kawatan. Kaya doon na tayo Jesus. Ate kang kawatan. Na-trauma na siya may ng kawatan. Balik lang to sa uno. Balik na to sa uno. Nag-wait rami. Mag-wait kami sa sunod. Oh my gosh, akong bag. Kuya ko. Sa Santo Niño. Ato ra Fuente. Masakay og free bus sa padong SMC side. Mura na siya day. Galako ra jud mi day. So cute. Walay tao. Ghost town. Bito na wala kita o day man. 1:30 na sa hapon. Laguan pa jud day man. Layo pa ba ang lakwan? Machika-chika ra ni mo. Dali ra kayo day. Maabot na may kalit ito na. Abot na day ta. Hi. Fuente na ba? Fuente na ba? Ghost town na ni diri day. Lagi ghost town. Ingon na ba gagawin? Ingon na siya ka. Kanang mo sleep diri try kay day ghost town. Amo ang Cebu, amo ang Cebu. Diba? Dito. Mingaw na, di siya para sa unang mag-traffic. Wala traffic. Wala na traffic. Wala traffic. Sad and depressed. No emergency. Wala na ko din. Close na ko ng emergency. Wala na dyan. Mingaw na kayo siya dahil. Na-shock na kami pag-agi kanina. Wala na di ay. Gila ko rin naman ang Santo Niño pa doon sa Fuente dahil. Man, wala ka pa yung my bus. Gamay pa kayo tao nagkuwak. Charlog. Wala siya tao dahil. Basi kita rin guro na dahil. Basi nagkuha tayo sa something. Char. Fuente o. Sige nila, the capital of Cebu. Saan ba? Or dili ni capital no. Or center lang. Center sa Cebu daw, di ba? Kung si meaning ani. Basta karaan na kanina, wapay minabuhi anang panahon na. Kaayo baka lami kay sa nina, may tubig rin mo ato piso tubig diri dapit sa to tang barbecuehan gani day. Larsha. Tangina pisa na to day. Maski na piso diri sa ka-afford. Day piso ra ni siya sis. Pila man ka ml? 30 ml. Dili 30. Oh, ipaswat ni kay Gian Makaling, mga ngan sa mga friends sa taga UK. Ano day? Oh, okay. Mura siya buang pirma-pirma ang gingan gibutan kay Gian Marie, taga ako amiga taga UK, if matawagan siya na wala lagi na ako taga Cebu siya. Kuan na kanilaag daw kada wala ga face mask. Kumapit ng free ride. Free ride or dito kay broke ass.
namikig outfit din man mo. Namikig outfit man. Broke di kito daw. So sa kwarta kay 60 or G's. Isa man no ikapobre na sa tanan. Man pasalamat ko na mga free ride. Thank you. May ka forever na mo eh. Kana forever na siya mahitabo na ba. Thank you government. O basta sa PhilHealth. Char. O basta nahadlok na guro ko manghihi de kay. Basta ngilan ito sa garden. Hoy di pwede ang mga kuan di lucky na babae. Giatay. Nangabot na siya tawag diri sa SMC sa na libre na siya ang labanan. Char. Seaside. Doon na sa seaside. Ganina kay squat. Ganina kay squat. Sorry. Nagsagit na dyan ko. Oy. Bago rin kita nanimba. Bago na rin. Karang kayo na sa seaside. Wow. Amazing. Amazing. Puro na fresh. Gapon no? Fresh ang mo. Building ang sunblock. You could never. This is Mimi. How cute si Mimi June. Oh my God. Mimi. Cute kaya siya. Kimpang lang to si Mimi. Oh, unsa man na sis. Duh, lami. Asa daw ba? Asa daw bi? Tagtulo din akin si 20 na o yatay. Ana pa kay may mga laag may kay gasto di palit man may makaon na animal. Kaon sis, that's so sad and depressed. Kana na to ba kanay mga balay-balay de char lang. TikTok. Follow ko sino TikTok page or makita na to mo sa ko ang for your page. Wala na day koy wifi oy din ako kita nila sis. May pa sila. Apit sa TikTok nila. Char lang. Ay bugs kita daw way tarong to animal. So mora man gipalit day cheesy ra jud our favorite. So mag-enjoy rami sa mong cheesy na hangin na ang tanan sud. Bega kayo. Pak winner. TikTok doon sila. Baby, what you see? Charot, ang sa'yo tayo sana nakanta day. Energy para masikat. Para ma-viral. Dali, energy. Char lang. Mon ni siya. Ganahan niya siya mga mall. Para mag-free wifi. Hindi siya mag-wifi din. Wala namang internet daw sila ha. So go na lang. Go. Wala siya gipa-connect din. Ay, wifi sa balay. Pero wala gipa-connect. Gi-change pass. Gi-change pass na. Kuha na lang siya diri sa mga wifi dahil. Diri sa mga SM. Ablihon kay Genshin Impact. Favorite ka na niya. Favorite din ako dahil kay naman ko siya commission dahil makaduha ra gyapon ko basta kay wifi. Use your resources. Sana all na afam sa loob. Nindot ka ang lighting sa Seafood Island. Asa daw? Laiso kayo sa lighting. Laiso Seafood Island. Char sa lo. Fresh good kayo. Ay bugs kay doy. Asa ba? Diri oy. Dili gani okay na diri ang light mo siya green light. O di ba? Ito laiso. Wa gato ay bugs dai, wa tarong tuog dai. Balik bata. Ali bi practice kuno hay nay bayo. Ali ali ba? Kalo amiga na lang jud. Again. Ali. Dili na mga babae mo. Patagak. Char. Murag true. Liko rin na. Nadili mo oh my gosh, ako kay kaglubot. Alright ko. Ali practice na sa here go. Yo, nag-TikTok sila sana all. Zoom. Sana all. Ikaw sa dapat. Look hard look. Hello. Malay siya may layat. Sana depressed ilan. Depressed ang araw sa cube. Kasi ito sa dito sa Netflix itong floor. Wala to. Mabitaw na. May pasikuya ka na ligo sa seaside. Na siya gikuan de gikaw. Charot lang. Ina niya feeling na uyab sa. My gosh. Sana all. Manig mo yung sundon. Go. Sundon ako for pila ka years. Duko ay kung no, what the fuck? Transfer may sa light bus. Dahil maabi mo no, libre dahil. Mga to dahil mag-isang kayo kay SM City na lang dahil kayo para makalinya libre sa kayo dito sa Talisay. Yawa. Dahil hindi ko may plano may plano manguli. Laban na gyapon kay dili may mga good man. Dili may mga good man dahil. Tipid starter pack naman siya nilalaag tayo. Grabe na siya nilag. Tipid starter pack. Ganahan ka mag-friends na mo. Dapat if na ka maki-friendship na mo, dahil ka dapat give ko asad ka na tipid starter pack. Tihit starter pack to, diba? Going na me. Nilag pa jubig SM City, dahil pa jubig nanguli, dahil. Oh, gano'n. Radisson Blue, dahil. Dapat jubig sa SM City, giyata. Dahil wala dito plano manguli, dahil. Sige na dito. Wala na oras na, dahil. Hindi talaga pang free run.
Mangita ka Fred, mag-usa na oras na rin, mag-7 na. Day, heavy siya itong laag daron, day. Nabot siya taglayang lugar. As in, day, nabot siya taglayang lugar, sige laag. Oh my God. Na-worth it siya ang mga Sunday, best friend Sunday. Hindi mo kasi Doon siya may Indiano sis. O siya ko istorya kay, ang tingog day. Try. ako lalilitin mo. Oh my God. Sabi mo to go to IT Park. We're going home na. Bahala ka niya. O gusto mo sa IT Park day. If may siya, can we eat? Oh, maka-unjud me day. Maka-unjud me day. Funny bito kayo day. Indiano dyan siya ka ng literal India nga Bombay. Giatay. Kananay dinner na day. Naraji tiger day. Mano sa mapadong na sa may uli day. Lokalo isa na to eh. Mo dyan ay nigalaog dyan ang mga duha ka broke ass bitches. Then manguli na dyan ni day. Mo na dyan ang time nagiatay. See you in Flying V na dyan. Na dyan may sa libring sakay na tali sa yatay. Nanguli na dyan mi day. Naabot na dyan mi sa Flying V. Bati ang Flying V kay way suga. Kasi wami kwarta. Na dyan mi sa 7-Eleven. Tara Flying V di ay uy. Tara Flying. So, ari na ni. Ari sa mi mag-chika very light. Chika again. Mas magkuyog ba? Tamrag buang. Lagi magkita na sa Pila ko na something mahitabo na. Lagi magkuyog na sa Arabuan ni Daig atay. Abu Bombay. Gina siya mina, where are you going? You going to kuan? Do you want to go to IT Park? Sure na. Ano jud ko na? Hilong jud ko kay kasi makaduli ako laki na tingog. Na time na ikon-destroy siya ni mo balik. Oh, to siya Daig. May taningon ko na for what? For what? For what? Libre pagkaon. May siya na I will free you Jollibee ko. Why not? Ato siya na yun sa IT Park. Arang Bombay, ba dyan ka ng itom ba? Okay, ito afam. Pilihan sa kayo. Pilihan kayo. If afam ito, why not chipro? Bombay. Did you na? Did you bet? Bye. Bye. Funny pa dyan kay gikukuan dyan may gistoryaan dyan may Arabo day ka ng Bombay. Tawa dyan ato day kay karam itong wala rami sa budi. Karam itong sige may chika sis man. Kalita na may gidola na may Bombay sis. Nakanang ko ng mato day may IT Park ko ha? Nakapanghadyo ko ko dito bagday kay basi makadug siya ka ng babae na laki kay tingog day giatay siya day may giningutan na siya balik day ay nito ako amiga man nito bag na siya na taga Cebu mi manguli na mi ana day man ako Bombay man siya karon tong lagom kay tanan. Oh my gosh ang chucks jud ba pilian juicy patol gi kawatan char lang. Haggard is real. Diyos ko Lord. Unsa na orasan ni uli ko, girl. Very light. As in, you pack siya na lingaw. Nalingaw siya ko. Very haggard na. Watch it ang lipstick na super stay. Mag-alas G's na die. Marami ato akong mini vlog. Matawag ba siya mini? I don't know. Life ni ato kung santo niyo kanangay blessing. Man, ato ramig mall na sige guwat og libre sakay hanto na. Wa may kasakay libre dai. Moto ni ahat na mig atog SM City dai kay para makasakay og libre sakay dai. I mean, you know what I mean? Naabot na mig SM naglag-lag mi very light. Kana bitaw na nag-sorry lang sa department. Mga buy one take one na October mi tanaw like for your eyes only. That's so sad. We're so broke. Kana bitaw lamay kay kag outfit, lamay kay or ana day mga Indian kay broke is tanan. Oh my gosh. So us akong amiga. And makaingon sa ko na, can someone relate? Someone relate na siya. If you guys enjoy this little vlog and video, mara siya very haggard na kayo kuno watch yung blush on eh. Why retouch siya dahil. Wala na siya ni bothered. Guys enjoy this little vlog. Mara na siya. Very haggard. That's so sad and depressed.